Balik na pod mi og jote dire mga ka-idol kay alauna naman. Launa na pero usay mo init. Usay mo landong sad. Oh. Grabe ka init, gawa sa init mga ka-idol. Antos lang jutani bisag init kay saon. Pobre man ta aron ta makakwarta. Oh ni siga na sag adlaw mga ka-idol, init kaayo. Oh nay kuan dire. Mulandong or mo init. Pasilong inday. Ato kahoy init kaayo. Takaw. Lakaw ato. Ay grabe ka init. Ha? Ha? So kung papa mga ka-idol, ubos na sis, ubos na sige tiwas di ang nakita. Init kaayo.